Hello! Maayong adlaw mga kinigugma ko ni Kristo. Welcome sa atong YouTube channel Pasigarbo sa Simbahan o sa atong page nga Pasigarbo sa Simbahan. Please kong follow, like and subscribe. Karon atong hiskutan ang kinabuhi sa usa ka santo kinsa si San Isidro Labrador. Atong hiskutan si Senyor Labrador. Si San Isidro Labrador natawo ni adtong 1070 sa lugar sa Madrid ni adto sa Espanya. Siya gagikan sa yano nga pamilya ug siya usa ka buotang bana ni Santa Maria de Capisa. Si San Isidro nagsilbi sa usa ka adunahan nga si Juan de Vargas sa iyang uma nga gihimo siyang tinugyanan sa tanang kayutaan. Si San Isidro matag buntag sa dili pa siya muadto sa iyang uma, aron mag trabaho siya kanunay muadto sa simbahan ug magampo maminaw sa pulong sa Ginoo ug mukaon sa lawas ni Kristo. Usa ka adlaw ni ana ang iyang kauban sa trabaho ni intriga unasina kaniya, og nireklamo sa ilang amo nga kuno si San Isidro kanunay ulahi sa trabaho. Matag buntag og diha-diha giimbestigahan sa ilang amo ang maong sumbong. Apan sa dakong kakurat sa ilang amo nakit-an niya si San Isidro samtang nag-usa ka anghel ang nagdaro sa yuta alang kaniya. Sa laing higayon, nakit-an na usab sa iyang amo si San Isidro nga adunay anghel sa iyang kiliran sama sa tulo ka mga mag-uuma nga nagtrabaho. Si San Isidro mao ang patron sa Madrid sa Espanya ug nahimo siya nga inila gumikan sa iyang makugihon siya sa pagtrabaho ilabi na sa mahinatagon. Bisan pa man sa kakulangan sa iyang panginabuhi ug siya maantigo gihapon nga mopaambit sa iyang bahadli alang sa uban, ilabi na ni adtong mga nagkinahanglan. Si San Isidro Labrador namatay ni adtong Mayo 15, 1130 ni adto sa iyang lungsod nga tawhan. Si San Isidro Labrador na beautify ni adtong Mayo 2, 1619. Pinaagi ni Pope the 5 ug siya gideklara nga santo pinaagi ni Pope Gregory 15. Sila si Saint Ignacio de Loyola, Saint Francis Xavier, o si Saint Teresa de Avila, o si Saint Felipe Neri, kauban usab niya nga gideklara nga santos ni adtong Marso 12, 1622. Si San Isidro na ilhan nga patron sa mag-uuma ug dili siya nga pari o relihiyoso. Apan ang iyang kinabuhi ni salamig ngayon bisan sa unsa sa iya sa Ginoo. Hantod karon padayon siyang naghatag kanato og inspirasyon sa tanan. Unsa ang atong makatunan kang San Isidro Labrador, ang tawag sa pagkabalaan, tawag natong tanan. God bless sa atong kahimtang o estado sa atong kinabuhi, kitang tanan mamahimong santos sa atong kaugalingon sa ginagmay nga pamaagi kung kini magbuhat adunay dakong ugma sa Ginoo. Ug mao kana ang kinabuhi ni Senyor Labrador.
o dili lang nimo ang pag-explain kay nahiguptan nga bata nga santusunon. God bless you all.